So kay hinay man ang panagat sa syudad, so magpabukid ta, moadto tag bukid kay mas maayo man tong bukid kay presko ang hangin, daghan kag mga makita ang mga prutas, daghang mga kahoy, pwede ka magsuong-suong dito kung sa imong gusto, 'di ba? Nya landong samantalang dire sa syudad is kung init imuhang utok na mas samot og kainit tungod sa kainit sa panahon dire. So lahi ra jud baya no ang hinuyuhoy sa hangin sa bukid ug ang hinuyuhoy sa hangin sa syudad. So kini day siya diring dapita, paingon na ni siya og bayugan. Duol na ni siya og bayugan. O ang ilang kasada na ay nag-construct o daw ang dinhi dapita pod kay gamay pa lang kay balay o og mulabay na ta diri sa sapa sa kinsay nakabaloan ni nga bridge ni siya sa Butuan Bridge ni siya, so luag gid kay lahang sapa no. So ang tubig is tinaw kaayo, ibig sabihin dako ang ulan sa bukid, o mao na siya ang Butuan Bridge. Then paingon deta ani og Sugbong Kugon. So kay niabot naman ta, so kini ang ilang gisugat sa ako lami jud basta diri ta sa bukid no, kay ang mga prutas kay libre na lang, ipanghatag na lang sa imuha, durian, then nagikuhaan pagid ko nila o kini rambutan, kay bisan asa ka molingi diring dapita napuno sila mga rambutan, mga nagpula-pula na lang ang kuan, ang bunga nagpula-pula. Then tungod sa kadaghan sa rambutan siguro karon murag wala may naka-interest nga manguha ba, murag ako na lang man siguro. Ug daghan kayong salamat sa among silingan kay sila pagid mismo ang nagkuha og nanungkit og prutas para sa atoa. O di ba bongga? Tama na na, daghan naman na kayo. Nahabol na inyong ano. Ate, ano na ako na sabi. Nawala yung tarada. O tan-awan ninyo ang palibot. O kana siya, kan inyo nakita, punuan na siya og rambutan. Sa man akong cellphone oy mo. Taka lang magkuan. Di maklaro. Tapos kana siya ana. Then ang likod ana nga balay, na ay durian pod ana dito, mga santol. O kana siya o rambutan gihapon na siya, diha may anogkit. Og rambutan. O di ba lami kay sa feeling pag naa ka sa bukid. O siguro sa kuha lang kay medyo tiguang na ta diring dapitan no, basta matiguang na ka kay lamit na lang kaayo nga magpabukid o ana lang, so daghan pagig malunggay, presko, bye.